Nakadungog na ba ka mahitungod sa langit nung inahan? Ang Biblia kay usa ka libro nga nagpamatuod bahin sa Dios. Amahan namo nga anaa sa langit. Si Jesus mitudlo kanato sa pagkaanaa sa Dios Amahan. Gitudloan kita ni Apostol Pablo sa presensya sa Dios Inahan. Apan ang langitong Jerusalem dili ulipon og siya mao ang atong inahan. Bisan pinaagi sa prinsipyo sa kinaiyahan, makahibalo kita sa pagkaanaa sa Dios Inahan. Ang mga bulak nga adunay kahumot og kulay, berde nga mga kahoy nga tulid paingon sa langit. Ang leon, ang hari sa kapatagan. Ang agila, ang hari sa kalangitan. Ang tropikal nga isda, ang modelo sa dagat. Ug ang pinanggang bata. Ang tanan gihatagag kinabuhi pinaagi sa ilang mga inahan. Unya, kinsa ang maghatag kanatog espirituhanong kinabuhi. Samang ang tanang buhing binuhat gihatagan o kinabuhi gikan sa ilang mga inahan, ang espirituhanong kinabuhi ihatag sa Dios Inahan. Ang espiritu ug ang pangasawunon miingon dali ngari, ug ang tanang nakadungog paing nausab dali ngari. Duol kamong giuhaw ug kadtong may gusto, inom sa walay bayad nga tubig nga naghatag sa kinabuhi.